strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Kinsang kasal? Inyo ko na, sir. Nagpabook man na si ma'am. Hilom! Tinuod ni Nicole? Ha? O, Joko. Nagpabook na ko daan para sa atong kasal. Wow, ha? Pwes, pagsulog pa kasal. Oh, Joko? I-cancel na lang ni ma'am. Bullshit! Oh, kamo. Yan ang nagtanaw mo, ha? Mga bullshit mong tanan. Suko lagi kay tong naog si Sir. Igo ra ganit tang giagian. Sige ko na lang itong pangutan-on lang. Balita. Balita. Unsa man kiko? Tiba, ngano yun ato nang dagoy ni sir? Si Sir, gitawagan sa taga-opisina sa simbahan nga gipabuka ni Miss Nicole para sa ila kunong kasal. Kadto among giadto? Uy hala, ngano man? Wa di ito gi-cancel ni Miss Nicole. Wa, uy. Dito ganis Miss Nicole kay mubayad daw ta. Wa daw atas taga-opisina gigipangutan naman siya kung badayon baday ilang kasal. Di ba ako nabenta lang na may uyab na Hollywood actress si Sir? O niya, Kiko? Wala. Nagbuhay si Miss Nicole dito. Nasuko nga gipangutan na siya. Nasuko nga wa daw ata ang bayad. Matong, gitawagan nila si Sir. Unya kay nibaliban si Sir. Gingnan nila si Miss Nicole na magsulo siyang pakasal. Ginoo ko. Maudi ay na. Mauna na. Maudi ay ito. Hala. Luoy ka, luoy, good. O niya, daga nakadungo. Asus, daghan. Hala ka diha. Wala kay. Ambot na unsa gito siya dito kay. Nibiya man na yung Ming Sir. Ay, naunsa man sa taon si Miss Nicole, eh. Giunsa man niya sa paghuna-huna. Wa naman gani sila kita-kita ni Sir. Nagpa-schedule naman hinuon para sa ilang kasal. Nga siya rin nagplano. Naunsa man in taon. Sukad baya pagbuto sa balita nga may uyab na si Sir nga artista sa Hollywood. Nagtuog yun ko nga gipakansil na to niya ang among gipabook sa simbahan. Na, bayaran magani kong tanihan tananaw. Na, Makabuang gid tinuod ang gugmasa. Mao nam gid nahitabo ni Miss Nicole karon. Nabuang na tungod sa gugma. Bisit! Ganun na kabisit-bisit naman akong kinabuhi. Wala ko kasabot, ani. Kapoy naman. Hindi amang gini ko atubangan sa simbahan. Unsa ka kun? Kun musuod ko. Mag-unsa man sa ko diha? Mag-ampo. What for? For Joko? No need. I can have Joko on my own. Kaya ranin ako. Sige lang. Musod raw niya ko diha. Inigkasal na mo di Joko. Mupaso raw niya ko diha. Meron ka na, Sir? Okay ko. Ihatod lang ko sa airport. Uy, I have to go. May problema sa utok mo, bayhana. unyag mo pa, Sir? Ha? Oh. Oh, gato Sir. bag. Sir nga lagi malita. Mularga ka, Sir. O, nang. Kasi mo larga? Si Sir?
Aha? Mularga ka, sir? I have to. Wala ko kay ba unsa pa'y buhato rin, Nicole. Bitaw, oy. Naunsa naman to si Miss Nicole? Pasensya na ninyo, ha. Kuha ni Tano, ha. Pag-amping, sir. Salamat na. Ako na ning ikarga ang imong mga malitas. Kailan, sir? Sige, Kiko. Okay. Inday, Sir? Amping, sir. Regards ni Cecilia. sure. Sige. Adto na ko. Ang pinsan mo. Sige, sir. Bye-bye, sir. Nang, Bugnawan ni mo, good. kaila ko na kay Kunang. Ay, palabis imong gibati, ha? Inday. Di na sad ko makakita niya, Nang. Oh. Wa palagi sila mo larga. Ay, nakalimtan tingali si sir. Ako pangutanon lang. Sir? Ay, kaluoy ang taon ni Inday. May nalimtan ka, sir? Sir? Sir, may nalimtan ka? Inday? Onsi man nalimtan, sir, kay ako nalikuha, sir. Inday? Sir? Sir? Pag-amping. Para na ako. Bye-bye. Inday! Inday! Nang nakakita ka to, Nang. Iyak giga ko sa kugot, Nang. Nakurog ka man, Inday. Nakakita ba ka ng dolor? Oo, nakakita ko. Og bingon pagit siya na nga, mag-amping kuno ko para niya. Ha? Unsay pasabot ato ng dolor. Unsa man, Nang. Ambot. Love ko niya, Nang. Ambot, uy. Feel agad ako, love ko niya, Nang. Feel agad na ako. Ay, Inday. Paminaw, ha? Paminaw. Hugot gid kayo yung pagkakos, Nang. Murag di gani ko niya hapit buhian. Inday, paminaw lagi una. Unsa man, Nang. Kung unsa may ipasabot atong gibuhat ni Sir, ayaw lang sa palabi og laom, ha? Paghuwat sa sunod nga mahitabo. Kay, kung mahal ka niya, manawag to. Makigsulti to nimo. O, Nang. Magpaabot ko, Nang. Inday? Pag-amping. Para na ako. Mamuang na ko. Iyak liga ko sa hugot niya. Kisultihan pagay ko niya kingon ato. Ay, mura nagay kong makuyapan kanina. Kawang na lang maingon siya na ako. I love you. Onya, unsa man, maghubog ka na sad, magmaoy. Maoy, bagad. Di na, eh. May namrakog dagang tubig. Unsa man da istorya ni Sir diyang nagbiyahe na mo. Bahin na yung Miss Nicole lang.
kung anong nakauban sila sa pag-adtos gawas, nga magpa-doktor si Sir, iya ring manghurang doktora ang nagbading ubra at tananang. Basta, bahin lagi Miss Nicola mo istoryahan dito. Wa gyud maghisgot ni Inday. Wagin na. Nagpaabot bita ko. Ay lang, sige, mag-unaon na ako ng nakuha tragid ko, pero wa man. Ambot sad bitaw ni Sir. Uy, kung nganong iya tong gibuhat, siya radyo na ibaw. Pero, ang nakadaot lang kay nisamot na ginaglaom si Inday. Paminaw na ko nang pura may pagbati si Sir ni Inday nang. Saon na pa man na. Pero, anong wa maginisugti si Inday, eh? Anong wa man siya nang uyab? Anong wa niya pang uyab, ba? Tungod kay langit ug yuta ang ilang kahimtang. Di man ta sila langit ug yuta kay nilivel up na magud si Inday. Ug kumbahin sa itsura. Nitsura sa best Inday ron, di ba? Siya radyo na ibaw sa tanan, Kiko. Si Sir ragyod. Ang ako lang, nga, dili lang sa unta mula ang pag-ayos si Inday. Nah, Inday pa imo. Sobra pa na slaom nang. Inday! Nang? Abi na kog ikaw ra ang mutangtang sa mga kurtina. Wa man lagi na matarog. Ngano ka lang mo? Unsay ngano ka? Wa na matarog kay wa ni mo taruga. Tangtanga na. Di ba? Ngano ka yung wa manawag si Sir? Oh, Abi ni mo nang, katsato na bigyo kay kuniya ay. Pero, ingon man ka nga maghuwat ragyod ko. ay, sakto nang imong gibuhat. Ayaw gyud pag una-una. Huwat ta lang gyud. Sige na. Ako na yung tangtangon ng kurtina na. Yan ang mga... Oh, wapamligin itong tangang kurtina. Puro lagi mo na kukuha ni. Kay Puli, wapa din yung matangtang. Sorry, nagud Kiko. Nagtangtang naman gud ko. Sorry. Lingkod na lang diha. O di ba, tabangan ni mo si Inday sa pagtangtang sa mga kurtina. Aron madali. Sige na. Uy, kadiyot sa ha? Doon ako nadawat ng notification. Sa? Notification lang ba? Ang tarong nga. Notification sa showbiz. Oh. Na. Ako sa nitanaw na. Sige, tanawa. Dahil tingnan na ibalita si Miss Nicole. Oh, wait sa ha? Yeah. Sige. Oh! O, sa may balita. Nisiga mo gud imong mata. Unsa na, oy? Hala! Tinuod ni. Unsa lagi na, Kiko? Patriling sa kining Kiko aay. Unsa na ba? Oh, tanawan niyo. Si Sir Joko o si Celia Cabrera. Nagpakasal na. Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000